Usa ka cellphone technician sa Agusan del Norte ang nasikop sa Regional Anti-Cybercrime Unit 13 human matud pa gipakatag online ang hubo nga litrato ug video sa 17 anyos nga babaeng biktima nga igo lang nagpaayo og cellphone sa suspect. Ani ang dugang detalye exclusive. Wala na makapalagpa ang 22 anyos nga lalaking cellphone technician. Human gironda sa kapulisan ng iyang balay sa barangay Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Sumala sa Regional Anti-Cybercrime Unit 13. Nag-ugat ang maong operasyon dihang nagpakitabang sa ilang buhatan ang ginikanan sa 17 anyos nga babae dihang may katag ang hubo nga mga video niini online. Nasayran nga igo lang kining nagpaayo sa iyang cellphone ang biktima sa maong suspect. Ato man nang gi-applyan og digital warrant kaning gitawag nato warrant to search, seize, examine computer data para makuha nato ang iyang mga electronic gadgets o tawag nato computer in general para mao po nato examinon nga katong testimonya sa bata ang gihatag ato ging ma-prove nga mao gito siya. Nakuha sa otoridad gikan sa suspect ang klase-klase mga electronic devices, lakip mga cellphone kung asa nakasave ang nude videos ug photos sa 17 anyos nga biktima. Sa karon balhog na sa prisuhan ang 22 anyos nga suspect samtang ginaandam na sa kapulisan ang kasong anti-sexual abuse and exploitation of children ug anti-sexual abuse and exploitation material ubos sa Republic Act 11930. Wala pa pahayag ang suspect. Dagan manggod klase ang ganing osaek, naatay ka ng local, naputay foreign, mga homemade, napoy ka ng ay mga facilitator. So kani siya lain po niya nga isa dili by blood ang perpetrator. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.